sata paingoning kalibutan, di ta makalikay sa mga pagsulay nga giandam ng daan sa atong kaaway. Apan di mabalaka kay wata mag-inusara, dunat tay kauban gamhanan sa tanan. Siya katong nidupa sa krotsog, siya si Jesus. Magmakos ganon lang, magmaisugon lang, kay dili gyud ta pasagdan ni Jesus nga atuang manlalaban. Niining kalibutan, di ka makalikay sa mga pagsulay. Basta ang angayang buhaton mo, magambok ka nunay. Magmaisugon ka, magmakos ganon ka, pasagdan ni Jesus nga atuang manlalaban.